Hello mates, so karon nga video kay muadto ko. Muadto ko karon sa akong to sa simbahan kay ugma na may kaslunon. Pila nag-adlaw nag-decorate na sila dito, sa tawag prepare na sila sa simbahan kay para ugma dito ang mga ceremony kay ganiha. Karon lang gyud sa karon gani. Karon lang yung Wednesday, January 17, gikasal si Chinchin ug si Nodge, ako ng mga amigo diri sa Thailand. O dito sa embassy ganiya buntag. Nanubot sa sila orasan ng human. So ugma na yun, namin sa pictorial, nadumi pictorial, and dito sa simbahan ang ceremony mga 4 siguro sugod mga 4 daw Luckily napil ko as a groomsman, and first time nga na yung groomsman. So matusok ko dito and magtabang sa kuon sa matabang dito kay dili na ko kada. Oy, dito sa ko kay kuan nyo. Wala gid ko lang katabang kayo tong miyagi. Kagahapon din na-practice mi sa mo paso-paso sa mi mo paso. Wala pa mo nakita no mo partner. Makailar man to nila. So atos ako. So kumatabang dito eh. So kumatabang. Ay, Jimbo, di ko ganahan sa imong tingog. Nga naman. Na ako i-message sa imo. Ito may message. Mao din ni ilang love nga. Mao din ayaw sa hilabti kay wala pa nang human. Thanks. Sorry. Si Ma'am Bilen ang among kusgan o Kusgan og isog. siya ang gakuan sa mga flowers karon Kusgan og isog. o kagabi. Tabangan ginya ang bride o ang groom. Wala pa man day ang main actor o actress kay nagkaon pa man daw sila sa kay kami mga supporting raman ni. mga supporting role raman mi. Mao ni ang venue dire. Dili na daw charger. Tura. Ngit-ngit lang gid kay siya. Gihaguan gid na sa bride. Para sa ABS-CBN Product sa Ayun na kayo ay kanang bitawng yeah. bread. bread. Kani? Sa runway? Sa ilalom ana kay wala pa ni siya kanang Double take? double-sided. So imo ni siya butangan double-sided. Ang ilang siya like 1, 2, dire. Na si Jonah. Mo ni ang pinaka-supportive na friend. Na po ni si grabe makuratan mo kay ligo. Hala kataonan kay akong sanina nabuskag unang nadugay ko hala. Tambok na ka. Nabugong si Per. Dai. Darang ninong. Naka-backjump pa ko ani. Okay na siya. Okay na ang runway. Gianan. John, dirita John. Kita sunod. Mulingkod ra ba? Mulingkod. Wala lang ko ga-live. May YouTube ra ni. Ay kabalaka. Kanis day siya nga guwapa na ko nga amiga. Gapangita ni siya og kuan. Maayong tao o nga di siya tukon. Palanggaon siya nga ihatag ang tanan nga para mutambok lang siya. Si Jonah. Ang bridegroom. Bridegroom na naman. Ang bridesmaid. Ete! Ay, gang! Sabi ko, duty ka, gang. Ang mga supportive friends. And kaya ginahinay na sila kabot. Ang password din. Congratulations. Dara, dili ni maong groom ha. Basta makaingon mo ni ang groom. Dili ni maong groom. Bisag unsa ka busy sa bride.
Iya gining gipaningkamutan. Balag kay lako na siya pero iya gining buhaton kay par iya ning adlaw ugma. Iyang adlaw ugma day. Ma-achieve gid no. Yeah, ma-achieve na niya yung dreams. Grabe na gid ilang country oh. Sino? Nine og ikaw. Indot po ang view dito. Oh, maayo kay Aw, kay sa 5th floor. video ba? Among sa Picas bridesmaids dayon ang Congrats. Samo. Congrats. Ha? So nasa sa Pico, sa Beyond Sweet. Unsa to pagstorya sa Beyond Sweet? Beyond Sweet. Okay. Police. Gwapo mo din ang room din. Okay, 1,800 din siya guys. Dapat siya TV nga kinaraan. Na siya TV nga gitaguan nga bomba susulod. Joke lang. CR daw eh. Uy, nice CR. Tungod sa kung ka-supportive, no? Mates, di ba? Supportive ko. Dapat dito mo suporta sa itong amiga. Madalo ko. Ako pa nag-i-auto dito sa kwan. Okay, mates. Hapit na kita mabot. Ako lang gisang gibaklay kita. Kay, sabi na kong makayara. Bitaw doon, lang po siya. Hindi na kayo siya yung layo. So, okay siya baklayon. Abot ragit ko. Ging. Hindi ko yung Yes. Villain, is it possible that this could be put right there? Does this look lovely? To put it there? The bride told me, if is it lovely to put it right back here? Diri ba daw? Okay na ba daw diri? Isa, diri daw niya ipabutang. Okay ra mo guys? Okay ra mo? Gabi, dul-dul po dito itong gibaklay na ko da. Sorry kay Chen, nakakuha na ni. Ako'y mukuha na sa cartolina. Sa ganan ka, double-sided? Double blade. King tape? Dili? Sige. Gunting. Dako gamay. Gamay man na. John Glow. Ayaw, gamit nila ang glue. Pastor, ngayong gabi. Hello, dog. Ang ngalan na ni? Spachi. Don't bite. Ah! Lihukan kay ka. How I miss you. Si Mr. Arcamo is here. Kamusta ang atong baby da? Si Mrs. Arcamo. Kwan. Puchi. Putpachi. Oh, kabantay natin si Reindeer. Ala, sorry, ganihara magug ka. Inani siya kabisi, karon lang. Kaganiya kay nam siya gibuhat gud. This is how you make the flower. British accent na ba? British accent. Show me your British accent. Just papasok ako. Sa bulak. Pasok ko diri ginga. Oy, ayaw. Sorry. Ala, di sila papasok. Pasok gamay. Tubo. Pasokante ka ha. Ano katawa dyan? Nahuman na akong Si Ken nahuman na. Wapan niya nahuman niya ang bulak-bulak. Ambot, nanusapan na siya mahuman. Ang tawon. Oh? Janito, Alas 11:46 na. 11:46. So, hapit na may mahuman diri. Ang para sa ganyan, bridal car. Ang kani bridal car na lang. Huwag katong sa love nga ano sila ilang gibuhat dira. Humana man ang mga bulak na sa flower shop ni Ken. Na Miss Universe.
Miss Ongolde. Ungulya! Ungulya! Wala ka gilayog dito sa unahan, friend. Dahil hindi ko friend. Ito dito. Ito dito. Ano man? Ano dugay ka? Wala ka gilayog, friend. Nagsakay ka mo. Oh, grabe. Friend, busy ka. Sumusunod sa galaw mo. Da. Kanya, mao ni among MC ugma. Oh, dili mo good kayo. Dili ka MC, sorry. Siyang event manager. Ako ang... She's the event manager. And, manara kita dire. Umana. Mauli na sila. Ako ang ipanghatod. Dara. Ako sa nila hatod kay para kay excited kay siya para ugma. Kani siya. Unya na day. Og lobat na kayo mi. Except niya. See you tomorrow. See you tomorrow, my friend. Right. What day is today? Today. How are you today? It's the 18th of January. Okay. Alright. So muli na ko, matulog na ko, katulgo na kay ko, and see you in the next video. Bye. Krish.